bukid sa ko ang apuhan. Buhi gitaong payag sa kong apuhan. Ting linawa daan napita. Kay kining payaga. Dili gyud gipakataw ug gimugna ang ako ang kugalingon. Kiraan kayo, way bongbong bro. Tuting kaya peaceful kayo. Lahi sa syudad o sa lungsod. Ariya lang ko dito kay sus. Kini laging bisig ani lang ato ang panglawas. Kunya. Mahit surat ha. Bungot ako. Mga dalaga, mag-ilog, mga babae puli lang adto sa kuwang red house. Gusto sila nga magpaliwat na ko. Nga sa kuwan mga pihana. Di sad kwartahan ilang yapas. Kay kwartahan masig kasagara sa mga babae. Naagoy kasi lang insik. Nay hapon. Nay berkana, nay negra, nay raba. Raba wala. Kanang tag-as kita nga mag-anak ba? Muslim sila, Muslim. Pinoy, Tibo. Yan ang hilonggo. Oh, ang hilongga di ay. Kay hilonggo. Laki ba hilonggo? Hilongga. Pero ang pinakalamit yun ako natilawan. Itong kato yung Arabiana. Ini ay Arabiana. Ito kung sulindir kay nai yaha nga pilig tira na ko. Basta kay pwede pa musod kong apil lawom. Pwede mangita ko sa kabaw dito nga. Tisos pagkatuwa. Sulindir ko dito may pabukid sa ko kay. Basta hindi wa na yung mga babae rin. Ang lisod sa god. Balik ka pong dito basta magkuhanan ka ng makidlawan na ko ba? Hida kita ni ato ang payag sa tong apuhan. Kabilin sa tong ginikanan. Hindutas. Panahon. Ay! Sharon sa makasunod pa ito na po dari mga bayhana. Grabe na ginimukira dari. Uli na yung ko diri pugos kay sus. Adto ko dito dapita. Wah, pagsipok pirme akong taga oras babay na mo. Bukod na ko. Kita ng gwapo ta. Sahay magmahay na lang jud ko nganong gipanganak kung ang aning gwapo. Gukdunon kay babay. Kita di day lalim oy. Di lalim mo gwapo. Hindi lang lim sa siguro lalim ang batig na ka. Matay problema ha eh. Wa mo say sakto-sakto gud. Duhar mo na maot og bat gwapo. Sila. Na timingan lagi ko nga gwapo. Mao lagi ni problema sa lagi kay gukdon kag babae bisag asa ka. Masyado di na nimo sunod ang mga babae dire. Ari ko diri kay motago ko rin atoy payag. Mo payag ka. Kung ni amigo, kita mi ato ni aging si Manal to syudad nga naan sa ni dire. Uy. Bay. Oh, bay. Suruh ni ka diri sa bukid asam ka padung ka sa yuta sa mga puan. Padong lagi ko bay. Dali ikaw dali ka na uli gud. Ala Dito pam ka syudad nakita ta. Di silbi dito bay ay. Lisod kining mga gwapo kay tabay nga pagkatao kay babae sus. Grabe pa kababayhana dito bay. Ako likramo ko ngadto ko sa kuang kuha lagi dito. Street house na ko. Grabe puli pati kapuya eh. Maho na dito batong panos bay. Sobra pa kay kasi klase kita ka ng mga pagsulom sa mga babae. Oh, Sus. Tuwa di maihap. ang bitay. Ngumbitay, gipang lingkit na ako kay naay igo ra gyud nga gi. Na oo. Agka Mao ding nauli ka diri bay sa uli. bukid. Kinsa may di muli nga. Karon og tuwa pa ko ron dito kay siguro Okay ka nga pudpud na naron bay. kapukan dahil lagi kayong kana laging masaghiran lang sa karon bay wa ko kumambrep kay Oo. kana masaghid sa
Nagsagid mo. Pak! Oh, pete mga sus. Mana da? Ikaw ano nasuloy sa ganun eh? Matay bay. Na bro magkita ta nino. Oh, napangutana nimo bay. Matay pariham, pare-pariham sa sitwasyon ay. Ning uli ko dari oy kay sa akong boarding house dito wa. Sus. Layas ko dito oy kay 5 ka bay. Sus baw lang. Sa usa ka gabi murag 15 ka babae ang mga to. Diha sa day ka no? Oh, 15 sus. Di gid sa tambaglagyo. Bay kay kanang imuhang gingon nga 15. Manghud-manghud man sang ako ana. Mangmangod ra. Oh. Katusig to nga. Murag 3 1/4 og gimabaw siguro. Tay mao lagi bay. Mao nang sibat ko dito ang ari ko diri sa bukid oy kay para sa makapahuway-huway ning ako abay bakit sa lagom na ni bay sa kabunog. Sa ato ba daghan di gid matilawan day nga mga babae nga naay kanang nakatilaw kag bahay nga. Hindi tira mo agay niya din mo ingon ang katok-katok. Agay! Aw! Oo, akatilaw ba ka? Tuda-tuda. Katilaw man gani ko ana bay kanang iingon ganihara na akong gipasud ba. Iingon man nung babae nga nasud na. Ingon na. Ingon sa ko ganihara oy. Ingon sa siya bay. Aw, agay. Agay. So, Parehas sa kuha gyud klaro. bay. Bay klaro lagi bay. Pero aging lisod sa gini bay nga gwapo kita. Daginuton. Wow, Daginuton nga pinakagwapo. masalin sa nahurot bay. Tunga ba? Tunga sa tanan. Pero Suki sitwasyon na bay kanang gusto nun tag babay pastilan problema di kay bay oy kay kaingon pagod karon sus. May kasab-an lagi atong mga ginikanan bay. tinuod na. Kanong gipanganak tang gwapo. Kuriya ga ba? Oh, kuryaga ba? Sus. Asti lang. Nya napay plano mo balik dito syudad? Ako bay. Murag standby na sa ako diri. Mga pila ka. Law suro kay Sakto ginabay. tusan niya kanang hidlawon sa ba? Sakto ginabay kay ko gani tag sa karon ra kong adlawan ning gawas ni bay pero nagagandagan ko pa dong sa kalibunan kay naanas dito nakakita tong dito na bagong malhin dito sa mua nga babae nga kagukuro na sa nako perti na akong sutoy uy bulok sus tulin pas manatad akong sutoy Diri ko di nga turting paspasan mo ganihan ako. nagbuol kay ko pag-abot ato na kitaan ko nimo sus kita na lang mo Tingali gid ko na bay nga. Ikatilaw makakagdag kay babay pero magulanon ka. bisa din ko problema lagi ko bay unsao man ako ako pag likay ng mga babae oy May maning bay. Kay nagkapareha may gyud nag-abot mo gyud ato mga daan. oh Kuramboson talaga ning ato ang kinabuhi. Di na tamo babay. Di na tamo tirag babaeng tao. sabok nga Kuramboson mo na naghahanap ato ang kinabuhi. Ato kong testingan. Ug tilaw. Ang babaeng hayop.